naay nangutana, pila daw ko kabulan ay ko nakadawat og sahod diri sa Facebook. So akong tubagon, so dili lang kay bulan, tuig yun. Oh, tuig. Dili man kay isa ra ka tuig, dili man kay duha ka tuig. So tulo ka tuig, 3 years ko ay ko nakadawat og sahod diri sa Facebook. So inana kadugay mga ka-idol. Oh, grabe na kong inantos diri no. Oh, sultian ta mo mga ka-idol. Nag-start ko og vlog tuig 2022. Oh, 2022. And then nakadawat ko og sahod bag-ohay pa lang gyud pagka miaging tuig 2025. Bulan kadto sa Mayo. Unya ang una na akong sahod mga ka-idol, gamay ra to mga ka-idol, 2,000 kapin kay $42 naman siguro to or $40 kung wala ko nasayo. Basta nara gyud ana mga ka-idol, $40 ra. So grabe na akong kalipay gyud mga ka-idol no, grabe na ako ka-happy sa pagkadawat yun ako anang sahod. Kay wala man gyud ko magtuo nga makadawat gyud ko og sahod diri no. Grabe man gyud. Dali man ka nang tulo ka tuig. Nagtuo naman gyud ko nga dili ko makadawat og sahod. Mao na nga kanang wa gyud ko ni undang no, nipadayon ra gyud ko bisan daghan kay mga pagsulay nako diri mga ka-idol. Nakadawat tuod kog sweldo diri sa Facebook pero ako ang naagian ang grabeng pag-antos mga pagsulay nako diri sa pag-vlog nako mga ka-idol. Oh, abi bayad jud nako nga wa na ko'y paglaom jud diri nga mao ako ang panglantaw sa una mga ka-idol. Dali man ka nang niabot kog tuig, duha ka tuig, tulo ka tuig pagyud. Oh, inana kadugay murag sa tanan nako mga ka-idol no, murag ako ra gyud siguro ang pinakadugay nako diri nga nakadawat og sweldo kay kasagaran sa mga nakasahod na pud diri sa Facebook, akong nakita sila nga wala ra may tuig sila no, nakadawat og sweldo ang uban tuig, ana niabot og 1 year. Oh, talagsaon ra gani no, murag wala ko kabantay nga naay niabot og 2 years nga katong nakasahod. Nya ako miabot yung mga ka-idol og tulo ka tuig kapin. So inana kadugay no nga nakadawat yung ko og sweldo diri. So ako rin yung gibuhat sa una mga ka-idol kay nagtuo naman gyud ko nga dili ko makasahod dire. So ako agi lingaw-lingaw na lang nako no. Ako ang sige ra gyapon kog upload bisag way mga income. Hala padayon na gyapon kog upload. Hangtod niabot na gyud ang time mga ka-idol nga gihatag na gyud sa Ginoo nga akong giampo no. Kay sige man jud kog ampo sa Ginoo nga unta Lord kini akong pagpaningkamot diri hinaot nga magbuo nga ra unta ni Lord kini akong pagpaningkamot sa pag-vlog kay naningkamot jud ko diri Lord. Grabe na akong paningkamot diri sa pag-vlog nga unta makadawat og sahod. So niabot na gyud ang time mga ka-idol nga gihatag ra jud sa Ginoo sa ako ang makasweldo ko diri. Kay nakita man gyud sa Ginoo nga grabe jud akong pagpaningkamot diri sa pag-vlog. Oh, grabe gyud mga ka-idol. Tinud-anay gyud ni ako ang pag-vlog-vlog diri mga ka-idol. Dili ingon nga parang uban nga try-try lang, ana lingaw-lingaw. So kini ako mga ka-idol tinud-anay gyud ni kay gusto gyud ko mga ka-idol nga makasweldo diri kay gumikan sa among kalisod jud sa panginabuhi diri sa bukid mga ka-idol. Wala jud mi pangwartahan diri bisag piso wala mi kwarta mag lisod mi palit og asin ug bitsin. Eh wala man jud mi kwarta-kwarta diri. Oh, grabe gyud as in. Wala jud ko'y hunong pasalamat sa Ginoo mga ka-idol hangtod karon.